The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow. It is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Mark 8:34-37, when he had called the people to himself with his disciples also, he said to them, Whoever desires to come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. For whoever desires to save his life will lose it, but whoever loses his life for my sake and the gospel's will save it. For what will it profit a man if he gains the whole world and loves his own soul? Or what will a man give in exchange for his soul? John 15:4-5 also says, Abide in me and I in you. As the branch cannot bear fruit of itself unless it abides in the vine, neither can you unless you abide in me. I am the vine, you are the branches. He who abides in me and I in him bears much fruit, for without me you can do nothing. John 13:35, By this all will know that you are my disciples, if you have love for one another. 1 Thessalonians 5:24, He who calls you is faithful, who also will do it. Colossians 3:23-25, And whatever you do, do it heartily as to the Lord and not to men, knowing that from the Lord you will receive the reward of the inheritance, for you serve the Lord Christ. But he who does wrong will be repaid for what he has done, and there is no partiality. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong kaugalingon. As our SOP, gikinahanglan nga atong isugid ang atong mga sala kung nakabuhat kita mga sala ning adlaw. Kung dili na ito isugid, kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa ato kininganlan ang atong mga salang nahimo. Kay agi ka nagsunod sa 1 John 1:9 nga nagaingon, If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Panalang kanimo higala nga wala pa si Kristo sa imong kinabuhi. Dapit ka, giawhag ka. Sa paggamit niya ng imong free will, sa paghimos labing mahinungdanong desisyon sa tibok mong kinabuhi, the decision to believe in Christ as Lord and Savior. Acts 16:31 nagaingon, Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. John 3:3, Except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Busa sa hilom, mag-andam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Amahan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo, niining laing higayon nga kami makatuon sa imong pulong. Salamat sa imong paghatagan na mong higayon nga magkakatapok ng sam kami sa imong ngalan aron kami makapadayon sa pagsibog sa unahan, pinagis pagtuon sa imong mga pulong. Salamat sa kinabuhing imong ilugwayan pa. Naginawa pa kami, kinigumikan lamang sa imong kaluoy, sa imong gugma,
sa kortesiya o sa imong grasya dili kami takos dinhi o Dios. Ubani kami samo pagpadayon nining among Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga higala, mga suki, atong mga followers, atong mga subscribers, o labi na sa atong mga igsuon diha ni Kristo. Our fellow believers who are positive to the study of the Word of God. Aniya pa kita magadupot niining atong tun-anan nga giuluhan og the real keys of success in life. Ang matuod nga mga yawi alang sa kalampusan sa kinabuhi. Okay? Magapadayon kita sa atong paghisgot nini kay daghan pa kayong mga points of doctrine regarding this very topic. O kita nagahisgot naman niini sa makadaghan ng mga higayon mura ba og atong pahinumdom nimo just to refresh your mind niining pila naman ng atong gihisgutan o ganiya pa kita niining ika-17. Always be guided by operations like BACG TSP, Operation BOD RPLS, Operation 3Rs, Operation SLBA, o unsa pa, Operation PMA. So, mao na kini ang atong gibiyaan kagahapon og agig labas sa atong panumduman sa ato just to refresh our mind. Ang Operation BACG TSP mao kini ang atong gisgutan nga the 7 declared wills of God, 7 ka mga gipadayag nga mga kabubuton sa Dios. Ang una gyud ni B, God's declared will is that all members of the human race be born again. On a B. Yang S, it is God's declared will that all believers be sanctified. O ginomdum itong tulo ka matang sa sanctification, ang pagbalaan, positional sanctification, experiential sanctification, ug ultimate sanctification. So mao kana ang S. Ang C, it is God's declared will that all believers be controlled by God the Holy Spirit. And you know the mechanics unsaon pagpa-control o pagdumala sa balaang Espiritu Santo. Pinaagi lamang sa paggamit sa prinsipyo sa 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Human na to isugit na to mga sala, then mapunan kita sa Espiritu Santo. We will be controlled and filled by God the Holy Spirit. Okay? So mo kana ang C. Ang G, it is God's declared will that all believers give thanks in everything. Magpasalamaton kita sa Dios sa tanan. Kaguol ba, kalampusan ba, kauswagan, o pag-antos, pasalamatan nato ang Dios. Okay? Iya ka na ang declared will. Unya ang letra nga T, mao na kini ang giingon nga God's declared will is that believers trust in the Lord. Ayaw kalimot niya itong Proverbs 3, 5, and 6. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge Him and He shall direct your paths. Mao ka na ang trust. Letter T. Ang letter S na karon,
It is God's declared will that believers suffer. Nga na pag-antos nga itong atubangon. Pag-antos duha ni kaklase. Pag-antos gumikan sa atong pagkamasupilon, that is discipline. Or pag-antos nga panalangin, kanang suffering for blessing. Okay, sama niya itong nasinati ni Job o ni Apostol Pablo. You see? So, mao ka na ang ikapila man na, ikaunom nga declared will sa Dios nga kita mo antos. Ug ang ikapito declared will of God mao nga ang tanan untang mga magtotoo magmabungahon. All believers unta become productive. Ug duha ka klaseng production, divine good production or human good production. Okay? So ato lang ang gilakbitan. Karon, adto ta sa operation BOD, RPLS. So ni, pito ka mga pagsangkap sa Dios ngadto sa mga magtotoo. Mao ni ang pagsangkap, divine provisions for believers. Number 1, Bible, of course. You see, pagsangkap ni sa Dios. Ang Biblia kining atong textbook nga gigamit sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Okay, the Bible, the written word of God, mao ni atong gitun-an dinhi. Nya unsa may sunod? Okay? Okay, after nilang lakbitan, kaya di pa may daghan itong pagkasugutan. Number 1 is Bible. Number 2, omnipotence of God, the Holy Spirit. Number 3, D. Okay, letra D. Doctrinal unsa. Okay, correction, okay? Bible, omnipotence of God, the Holy Spirit, doctrinal orientation. Okay? Mauna ang D. Ang R, right pastor teacher. Tukma yun ni mong pastor magtutudlo. And then P, privacy of the priesthood. Na kay tinagong panimuyo. Kung mudawat ka ng binisaya, tinagong panimuyo, privacy of the priesthood. Kay kitang mga magtotoo, pari, manta sa tubangan sa Diyos. Believer priest. Okay? O niyang letra L, unsa man, logistical grace support. Gisangkapan kita sa Diyos. Nining logistical grace. Every day, itong pagkaon, atong mga bisti, atong sakyanan. These are the logistical grace support. Okay? By the way, the word logistics, kay gikan man na sa original nga logistics, is a military word. Mga logistics, mga kasangkapan sa sundalo. Dili siya makaadto sa natad pangubatan kung wa siya nini mga pagsangkap. Logistical, makikita mga magtotoo, mga sundalo ni Kristo. So nagkinahanglan kita og mga logistics. So mo nagisangkapan kita sa Dios aron sa tuyo. Makita makatuon sa iyang pulong, makatubo diha sa grasya og kay balo kang Ginoong Kristo. So mo na ang letra L, logistical grace support. Karon ang letra S, spiritual freedom inside the operational divine dynasphere. Okay? Pagsangkap nga po ka sa Diyos, spirituhanon nga pagsangkap. Spiritual freedom. Natay spirituhanong kagawasan. Kung ana kita sulod sa atong dapit nga may gahom sa Diyos. Okay? So, mao ni ang Operation BOD RPLS. Now, adto ta si katulo. Operation 3Rs. Unsa mali? Okay? Ang unang R, reception.
Ikaduha, retention. Ikatulo, recall. Reception, ang imong pagdawat, ang imong kanang sanong, o imong gihangop ang pulong sa Dios. Reception sa pulong sa Dios. Imong gidawat kadi, imong giangkon. Yang ikaduha, retention, ang imong pagpundo na niana. Okay? Imong i-retain, gunitan na nimo. Di na nimo buhian. Unya, ang ikatulo nga recall, paghinumdom. Na dili man ta makahinumdom og usa ka butang nga wala to angkon. Excuse me. Basta, we have to kanang receive first before we can recall. And hindi kalikayan kini mo gilok usahay ni atong tutunlan, okay? Reception, retention, and recall of Bible doctrine. So mo kana ayon na nakalimtid the 3 R's. Okay? Karon anto ta sa ikaupat. Of course, popular naman ni nato. Study, learn, believe, and apply. Ayaw na nagkalimtig yun. Study, learn, believe, and apply. Tunan na to, katunan na to, tuuhan na to, ug atong gamiton. Mao kana ang operation SLBA. Ug ang ikalima mao katong operation PMA. Perception, metabolization, ug application. Perception, ang atong pagsabot, pag-angkon, okay? Perceive, pagsabot niya na, pagdawat niya na. Unya, metabolization, ang paggaling na niya na. Pulong sa Diyos galingon diri sa atong kasing-kasing. The frontal lobe of the mentality of our soul. I-metabolize ang pulong sa Diyos aron dili man kita ang mo metabolize. Inumdum ka? It is not we nga mo metabolize, ang Espiritu Santo. Mao kani ang buluhaton sa Espiritu Santo nga iya kining galingon, iya kining i-metabolize aron mapahimos na ato magamit. Kaya di man nato magamit kung dili ka na ma-metabolize. Okay? Mangutan ako nimo. Kung ang doktrina wa ma-metabolize, wa magaling, unsara maganang klasiha nga doktrina. Man itawag na itong gnosis doctrine. Kahibalo lang. Dili ka alam. Kasabot ka? Kahibalo o kaalam, diferensya man ang duha. Ang kahibalo, academic knowledge, sama sa itong nakatunan gikas mga eskwelahan, high school, college, o uban pang academic schools. So diha, nahamutang lang na ang academic knowledge. O dili ka na magamit sa itong espirituanong pagkinabuhi. Dili. It's not usable. Unless imo na ka ng tuuhan, imong dawaton, imong hangpon, then igaling ka na sa Espiritu Santo. He is going to metabolize it, make it real diha sa imong kinabuhi. Then, mao pa ka ng higayon na nga imo nang magamit sa imong espirituanong pagkinabuhi. Remember, ang atong espirituanong pagkinabuhi is a unique, sophisticated kind of life. Wa na dinhis kalibutan, iyaha na sa Dios. Iyang gihatag nganhi kanato kanang maong matang sa pagkinabuhi. Ayaw na nakalimti. In fact, daghang mga description bahin ining spiritual life nato nga mga Kristiyanon. Kaning dapita nga spiritual life, it is a perfect environment
Wa may perfect environment karon nining kalibutan na. Wala man. Sukad dito pagkalaglag sa tao. Apan gibilin ni Ginoong Jesucristo sa iyong pagkamatay dito sa cross, pag-ingon niya tetelestai humana, na humanang tanan, iyang gibilin diha-diha, dungan, iyang gibilin kining maong spiritual life nga ana diya sa sulod sa operational divine dynasty. Kay ang atong divine dynasty lahi man sa iyahan ni Ginoong Jesucristo. Ang iyang Ginoong Jesucristo nga divine dynasty gitawag to og prototype. Apan karon sa atong panahon sa simbahan, the church age, kining divine dynasty nga atong puloy-anan, our residence, the royal palace, dili ni prototype, kundi operational divine dynasty. Ayaw na nagkalimti ang kalahian sa divine dynasty ni Ginoong Jesucristo o sa ato nga mga Kristohanon nga divine dynasty. Ug mao kana ang dapit nga kita magakinabuhi nining maong matang sa kinabuhi nga dili kasagaran. It is unique. It is unsa may kanang binisayag unique. Lahi sa tanan. Okay? Talagsaon. I think that's the right word sa Visayan. Talagsaon. Okay? So muna, Operation PMA, perception, metabolization, and application. Karon, adto ta sa una patamo, hisgot ni ika-18. Niya mga pila ka mga punto nga atong kanang isingit ingnon ta nga kining divine dynasty tuod, no? Kaya wa pa man nato patinaw gyud nimo klaro nga kini nga atong divine dynasty nga gitawag og operational divine dynasty. Sa ako nang ginaingon di padugay nga gibilin kining Ginoong Jesucristo sa diha nga nahuman ang iyang gibuhian ang iyang espiritu ngadto sa iyang amahan nga langit nun. O kining maong divine dynasty gitawag kini og palasyo. Okay? Palasyo ni. Og naa siya ay mga ingnon ta unsa may binisaya o gate. Ganghaan. O ingnon lang na to ganghaan. Gate. Kining maong palasyo, doon na siya ay kanang mga ganghaan. Okay? Kung pila man hikabuok, 8 ang ganghaan ni ining maong palasyo. Okay? By the way, kini it's a mental attitude. Matang kini sa panghuna-huna. Now, atong hisgutan ragon ni, atong isingit ning 8 ka mga ganghaan. Ang nagunang ganghaan ni gitawag ni og the power gate. Ganghaan nga may gahom. Power gate. It is the silent, invisible, enabling ministry of God the Holy Spirit. Omnipotent God the Holy Spirit sustains the believer. Siya ang di man pod sustainer ng Visayan nini. Siya ang palahutay. Okay? Sustain the believer, supplying the natural means of executing the supernatural Christian way of life. Kaya dili man gud kasagaran lagi ning maong matang sa kinabuhi nga espirituanon. Okay? So, this is the Christian way of life. And we already defined the Christian way of life is a supernatural way of life. And as such, kay supernatural man kini, it requires a supernatural way
of execution. So, unsa man ang mga supernatural way of execution? Be filled with the Holy Spirit. Ephesians 5:18. And then, keep walking by means of the Spirit. Galatians 5:16. Muna ang mga requirements ni aning power gate nga gate 1. Okay, ganghaan 1. Karon ang gate 2 is the gate of basic Christian modus operandi. Unsa man ni? Mao kini tinubdan sa pagka-objective sa usa ka magtotoo. The source of the believer's objectivity. Diha sa ganghaan 2, the most elementary systems of problem solving ana diha. Most elementary systems of problem solving available diha to the immature believer. Immature kay di pa man siya hamtong. Okay? Ug kini naga-appeal sa unsa? Rebound technique. Ang imong pagkumpisal nga grace means of restoring to temporal fellowship with God after sin has broken that fellowship. So, ang magtutuo initially muso diha sa gate 1 sa diha nga siya maluwas at salvation, but mugawas pud siya niya ng divine atmosphere sa diha nga siya makasala. And then he can re-enter only pinaagi sa gate 1. Maura na ang iyang sudlan ni restore na niya. Now, when the Christian follows the simple grace mechanics of re-entry, pinaagi sa rebound, ang Espiritu Santo automatic ni siyang mo padayon sa iyang pagdumala sa kalag niya ng maong magtotoo nga gi-restore naman siya ngadto sa iyang pakigamitay sa Dios. Diyan ikatong 1 John 1:9. Sa isulti niya, if we acknowledge our sins to God the Father, He is faithful and just, so that He forgives us our sins and also cleanses us from all unrighteousness. So, pinagi sa gitawag og faith rest drill. Ang magtutuo musagol sa mga saad sa Dios, inubanan sa iyang pagtuo. He mixes the promises of God with faith, and makaunaw na siya sa husto gyud, sibo, tarong nga pangunaw na. He thinks rationally to reach doctrinal conclusions. Basahan ng Hebreanon 4:1-12. 2. Now, in fact, ang Roma 8:28-31 in fact, we know that to those who love God, He works all things together for the good. To what conclusion are we forced? Face to face with these things? If God is for us, who can be against us? So, na-restore ka na, unya. Gihatagan ka nagsaan sa Dios. Now, na kay paglaom. Imo nang maangkon ang tinuod, bugos nga paglaom. Hope. Okay? So, hope is the believer's anticipation of promised blessings. O ang iyang initial basis for motivation. Now, naman na sa Roma 12:12, with reference to the hope, keep on rejoicing. Okay? So these are things nga may kalabutan niya itong gate 2, ganghaan 2. Karon ito sa ganghaan 3, gate 3. Now, I hope you're following this. Kaya nindot kayo ning maong doktrina nga may kalabutan sa itong pagkinabuhi nga Kristohanon.
Okay, ang gate 3 mo na gitawag og the gate of enforced and genuine humility. O kining dapita mao ni makapahimong matuduan ang magtotoo. This makes the believer teachable. Now, doon na may duha ka klaseng mga magtotoo. Gawas nga sila either loser or winner. Na po yung mga magtotoo either kanang teachable or dili teachable. Dili matudluan or matudluan. Kinsa man tong matudluan? Who are the teachables? Katong mga positibo sa pulo sa Dios. Basta, apan katong mga negatibo, di are not teachable. Di lagi sila matudluan. So, now, diha sa abrihan ng imong Biblia sa 1 Pedro 5 nga to sa 6. 1 Peter 5:5-6. Nagaingon kini sa in English. Clothe yourselves with humility toward one another, for God is opposed to the proud, but gives grace to the humble. Humble yourselves, therefore, under the mighty hand of God, that He may exalt you at the proper time. Na, isulob diha ninyo ang inyong mapaubsanon ngadto sa usag-usa tungod kay ang Dios kanang dili buot o kanang iyang gip kanang okay maglisod nato sa Visayan na ang prinsipyo gud ni God kanang is opposed to the proud, dili siya buot. Iyang gidumili ang mga mapahitason apan gihatagan niya grasya kadtong mga mapaubsanon. Og ang of course connected with this principle is God promotes the humble but demotes the proud. Mao man ang prinsipyo ha. Okay? So mo na gate 3, the gate of enforced and genuine humility. Tulaning singit maning tanan ang mga gates of the divine dynasty. Gate 4, the momentum gate. Kini gidisenyo for intake, metabolism, and application of Bible doctrine, which cause spiritual growth and personal love for God. Ang tuyo nini, kining gate, momentum gate, mao nga ikaw magtuon, magkaton, o ganang mutuo, o galingon, o gamiton ang pulong sa Dios. Kung kini, mao ni ang makapatubo sa kalag sa magtotoo o pag-ugmad niya ng iyang personal nga gugma ngadto sa Dios. Og iyag yung barugan kanang Mateo 4:4 nga nagaingon ang tao dili mabuhi pinaagi sa tinapay lamang kundi pinaagi sa matag pulong nga magagula sa baba sa Dios. Man shall not live on bread alone, but on every word that proceeds out of the mouth of God. Matthew 4:4. Okay? Gate 5. Ato lang una ning ipalabay kay ato pa ning hisgutag kanang dugangan nato ni paghisgot kining maong mga ganghaan. Okay, gate 5, the gate of spiritual self-esteem. Okay? Kini, gingon kini sa in English, this is the entrance into spiritual adulthood. Na mao na ni, kanang agianan, anak kamusod, ngadto paingon sa espirituhano ni mo pagka kanang hingkod. Now, spiritual self-esteem is the strength of soul
that comes from personal love for God. Tinuod, kini gumikan sa imong personal nga gugma ngadto sa Dios. Mao ni na ugmad kini spiritual self-esteem. Love for God is the spiritually adult Christian's motivation, yung pagdasig sa kinabuhi. Spiritual self-esteem is also the beginning of sharing the happiness of God. Mao kaniyang sinugdanan na ikaw mag-aambit na sa kalipay sa Dios. Unsa may gisulti sa Philippians 1:21, for me living is Christ and dying is advantage. Now, Mark 12:30, and you shall love the Lord your God with all your heart, and with all your soul, and with all your mind, and with all your strength. Now, 1 Peter 1:8, though you have not seen him, you love him. And even though you do not see him now, but believe in him, meaning Bible doctrine in the soul, you rejoice with an inexpressible and glorious happiness. No kana ang mga punto sa doktrina nga may kalabutan diya sa gate 5. Karon ang gate 6, gangaan size, the gate of spiritual autonomy. Kini ang kaligunan sa espirituanong pagkahingkod, characterized by impersonal love for other people sa uban nga mga isikataw. Kaya ang gugma nga imong gamit natong mga magtutuo, ang atong gamiton nga matang gugma mao kanang gitawag impersonal love. Impersonal love excuse me, is the functional virtue of the spiritually adult Christian toward all mankind. Buot pasabot niya nga grace-oriented ka man, wa kay kapin kabuton, wa kay mga daotang una-una, pagdumot ba, kasuko ba, sa uban. Okay? Imong gigugma ang tanan. Now, deriving its strength from the virtue, meaning atong gisgutan nga magtotoo, deriving its strength from the virtue of the believer himself, rather than being limited by questions of attractiveness or compatibility with others, impersonal love is the foundation of every correct mental attitude toward people. Now, nabitaw na sa Marcos 12:31, nag-ingon, you shall love your neighbor as yourself. Right? Nga diha sa Matthew 5:44 pod, love your enemies and pray for those who persecute you na. Iyan po, kini sila. Gate 7, Gangaan City, the gate of momentum testing. Na niya na karon ang pagsuway na ni. Okay? Kining maong ganghaan involves suffering na pagantos na ni that accelerates sa pag-advance sa magtutuo gikan sa spiritual autonomy ngadto sa spiritual maturity. Kay kining gate 7, God, is one of the categories of suffering for blessing. Okay? Diha sa Pilipos 3:14-15, I press on toward the goal for the prize of that upward call from God in Christ Jesus. Therefore, as many as are spiritual adults, let us keep on thinking this. Kini nagisgot ni the aggressive mental attitude to continue advancing spiritually under pressure. So, man ay gate 7. O karon ang gate 8, the winner's gate. Mao na ni gangaan sa mga mananaog, the winner's gate. Mao kini ang gangaan sa
espirituhanong pagkahamtong, spiritual maturity. This is the most advanced level of spiritual adulthood, nga diin ang Dios mahimaya na og ang magtotoo kanang panalanginan to the maximum under all circumstances. Makauswagan ba o kanang katalagman ba, whether prosperity or adversity. Now, kining adult believer, ang iyang inner happiness na inon tanlalig-o na yun, and completely established in spiritual maturity. So, when the Holy Spirit placed us in the palace of the divine, let us fear. Ang Diyos nga mahan, buot niya nga anha ta magapuyo. God the Father intended us to live there, not to get out of fellowship with Him through sin. Dili ginagaw buton sa Diyos. Aron ikaw makapuyo gihapon diya sa imong dapit nga may gahom sa Diyos, on move into dungeon of kanang kung ikaw makasala, unya matangtang ka ng imong pagkikambitay sa Diyos, so you move into the dungeon of Satan's counterfeit systems, ng cosmic system. So, furthermore, sa diha nga kita na makaabot na niini, ning Winner's Gate, we are spiritual royalty. Now, so we are spiritual royalty, however, regardless of where we live, ang atong kaluwasan is eternally secure. Ayaw nagkalimti. But, gikinahanglan nga kita magapuyo sa atong palasyo, aron kita makasulban sa mga suliran sa pag-antos and to grow spiritually. Kaya ang plano sa Diyos calls for us to handle suffering. Diha sod, yan ang maong palasyo. Only in the palace is His omnipotence at our disposal for handling the problems of life. Ato ning ipadayon ugma. Ayaw sipyat sa sumpay niini kay magkaanam kini og kanindot alang sa atong pagkinabuhing Kristiyanon magampota. Bala na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining laing matamis ngay gayon sa among pagkikambitay sa among mga pulong. Salamat o Dios sa among nakatunan gikan sa imong pagtudlo kanamo. Salamat nining among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin kining maong ministry. Gamita kini in a mighty way og pinasikad sa imong kabubuton. Salamat o Dios nining higayuna nga among gipahimungslan nga grasya kay tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo among bugtong manluluwas. Amen.